Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo sir. Oh, nga naman, unsaon gahi kay pakanog balanghoy? Hadlo ka ng baliti diha oy. Tiyaw mo nang luwa si kulas diha og nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti nidako na hinuon niyang tiil. Chok, di ka mahadlok diha? Ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo ka paingon? Mangihi ko sa baliti. Balot. Ana balot. Ake, atagpila ka na imong balot. Ana aki, suri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsa man nang balot nga imong gisinggit-singgit diha. Nana aki, ana trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Ana magbuot ka. Kining parikulas, mananagat man gyud ka. Naon ta ko'y pangutanan nimo? Way problema pre, unsa man na siya? Kanang isda ba? Matulog man na o dili? Ambot lang ka pre, kay sukad-sukad uwa man sa ko kitag isda nga gadalag banig. Mga play unta kog barbero ma'am. Hala sorry, bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Matay ning panahon karon no? Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo maggwapa, mga mistisog mistisa. Bayot, ikaw bayot. Nakay idea unsa ang paghimo ng batang batignaong? Idea ka diha. Nganong ako mo gyud mo pangatanon? Siya ro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Uy, Chok, unsa man ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag bugat. Pre, nakanamdum kag nangutang ka na ako, pre? Wa man ko kadumdum nga nakautang ko nimo pre. Kanus ako ko nakautang nimo? Katubang hubog kay ko. Matay, wa man gi ko kadumdum nga nakautang ko nimo pre. Basta pre, hubog kay ko adto. Tuod, gibayra naman ti ka adto pre. Kanus ako ko nimo bayri pre? Katong hubog pag kay ka. Murag, ang ako man ang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran. Hi sir, nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko nimo dahi kay pariha mamug naong sa akong asawa. Ang bana nga gasigi kinom og beer, gibadlong sa iyahang asawa. Tama na imong beer, oy. Gastos na kay ka. Ikaw, kana imuhang makeup, mo'y gastos kayo. Ako, nagpagwapa taon ko para nimo. Nganya, ako, naghubog taon ko para mo gwapa ka. Ako si Dracula. Unya, dayog si Dracula ka. Unsa man dayon karon? Di ka mahadlok na ko. Anong madlok man ko Sup-supo na ako ang imong dugo. Mao ba? Unyag, sup-supon po na ako ng imuha. Maing buntag, padre. Maing buntag usab. Unsa ba ikalagad ko kanimo? Akining nagtugon man to akong amo nga tos Amerika, padre nga pamisahan ko na ning iro niya nga namatay. Ay, anak,
Wa ba ka mo masayod, anak, nga tao lamang ang pagamisahan og dili ang hayop. Mao ba, padre? Daw be, sao naman yung $500 nga gipadala sa akong amo alang sa misa sa iyang iro. Oy, mao ba? Wa ka man giingon, anak, nga Katolik ko di ay ka ng irua. Usa ka parot nga hinawayon. Batig naong! Batig naong! Batig naong! Batig naong! Puwerteng sukuas lalaki. Batig naong bitaw. Usbalag sultig batig naong. Di ba, himulmulan ti kag buhi. Pagkaugma, niagi na sad ang lalaki. O gitawag siya sa parot. Psst! Hoy! Unsa man? Kabalo na ka! Okay, class. Kinsa sa inyo ang gusto mo atog langit? Tanan ni pataas. Gawas lamang ni Butchok. Kining butchok, nganong di man ka? Paulion kog sayo sa akong mama, ma'am. Dong, magdulat tag tago-tago. O sige day, unya, unsa ba tong pustaan eh? Aw, kung makitaan ko nimo, imo na ko. Na, unyag di ka magkitaan. Ada, naara ko likod sa piano. Kamu ba ang bagong katabang? Yes, sir. Kami, sir. Gusto na kong balik-balikan kaninyo. Nga kining ako mga butang dre labi ng mga plato. Mahal kani siya ha, gikan is Amerika tanan. Mahal kani. Kaya lang way mabuak kini. Walay problema, sir. Bugata ini mga plato ha, oy. Dario. Asa man ni mga katabang? Dario! Unsa to? Unsa to? Sumala, sir. Ingon ato magtingog ang kahoyng natumba. Tay, nakastebi ko plite karon tay, kay ako raman tong gigukot tong jeep nga pasayruan. Gabinugo kang bayuta ka. Ngano man tay? Nganong di man taksi ang gukod aron mas dako-dako imong masave? Dong, kumusta naman mo sa imong uyab, Dong? Na? Lisod ka ayo tayoy. Di ko kay-score kay ang panty niya dunay marka nga no entry. Dali ra kay na, Dong, oy. Kanang imuhang brief, markahi sa og police patrol. O anak, di ka magpabayot-bayot ha? Dili tayoy. Muadto magani kog basketbulan karon kay liga. Kana, mo na gusto ko. Astig, Kadyot lang taya. Nay, nay. O anak, unsa man? Kita ka sa kong pom-pom nay. Katong pink ba? Akining mo apply kog trabaho, sir? unsa may nahibawan ng mga trabaho, day? Kamao kamo type? Dili. Kamao kamo computer? Dili, pud. Kamao kapasad mahimog report? Na, ambot. Oy, malisod ka na. Unsa man nga posisyon ang gusto mo? Kining, bisan unsa nga posisyon, sir, basta kay musulod. Usa ka bugaw. Sir, check, sir. 1,000 lang. Estudyante pa. Dong, hali dong. Walay tag 500 diha. Kanang kulba pas estudyante. Naa, sir. Kadyot sira kay akong kontakon ilang principal. Sa usa ka prosesyon. Mga boys, sunod lang mo sa karo ni San Jose. Okay, sige, padre. padre. Tara. Ang mga babae, sunod lang mo sa karo ni Mama Mary. Ni palag ang mga bayot. Hoy, father. Murag nalimtan lagi mi. Asa lugar mi musunod? Mga bruha? Ari musunod na ako, ha?
Soy, Marika, nga naman imong grado nga gagmay man kaayo. Ang imong Filipino, 67. Ang imong physics, 60. Ang imong math, 60. Nga naman eh. May nalang na siya na yoy. Proud kya puntaan na kay at least walay line of 7. Kinsa ba isog dre? Ha? Gawas mo. Kung di isog mo, gawas. Kaya ni mo niya akong sundang, Brad? Ay, ayaw ka pagkapili nga magdala kag sundang. Wow, ako'y panahon sa mga tao nga magdala kag sundang. Nakay-armas. Pulis ang gusto ko kanda na armas. Kanang pulis kay isog. Kaya sabay pulis. Hoy, pulis ko. Sa papusil ka? Kanang sir. Salamat kayo nga naa ka, sir. Kanang tao, sir, kadalag sundang. Dakpa, sir. Dakpa. Dakop ka, violation ka. Nanaon sa na nga akong sala, sir. Unsa imong sala? Nganong ni padagan man ka nga, pula man tong suga. Siguro di ka kabalo mo drive, no? Nananaon sa si sir, na nakabalo eh. Kung kabalo ka mo drive, aha man ang primera. Anak kini, sir. Ang segunda, anak kini, oh. Ang tercera, nananakasayon. Kini, ang kwarta. Nananaon sa si sir. Nananadugay kayo nga na pulis na wala kabalo na asa ang kwarta. Ana sa lisensya. Usa ka Pinoy gi-interview sa usa ka Amerikano. Good morning. What can you say about the violence in the Philippines? Violin? Ay, violin ba diha? Di gani ko kabalo mo gitara, violin pa? Oh, anak, kumusta naman ang first date ni mo sa imong boyfriend? Okay raman, nay. Ako galing gisulat sa akong diary ang nahitabo. Ay, nay, unsa gali past tense sa virgin? Kensay isog dala. Gawas, ang isog. Hoy! Jose, isa isog. Ako, isog ko. Isog ka, sir. Uban ni ko, sir, behatod sa among balay. Ngit-ngit kay, sir, basin na ay wak-wak. Sa sermon sa usa ka pare, karong panahona, kalat na kaayo kining pinulungan sa mga bayot. Bisan ang mga gagmayng bata nakatuon na sa mga pulong sama sa syodi, shofu, kurakas, ug syutay, ug dili kini ang matunan sa mga gagmayng bata. Kabalo lagi ka ana, padre. Nagtuon day ka ana? Wis oy. Tando, unsa man ang gisend mo nako nga I love you gang. Magkita tas Jollibee. Murag siguradong di guni para ako. Kining wrong send. O anak, mao kini ang bag-o nimo nga yaya. Gwapa siya, no? Oh, kiss yaya. Dili ko maoy. Nga naman, sa problema. Nalaparuhan si Papa ana pagkiss niya gahapon. Kining dong, hapit na magkikumupanaw. Ang akong hangyo kaninyo. Palihog, ayaw taon ninyo ipagbaligya ka ng yuta. Dinha sa likod sa atong balay. Hindi man po na atong yuta tay. Mao ganing ayaw ibaligya kay di na ato. Order in the court. Magsugod ang atong hearing. Nagsugod ang attorney ug pangutana. Ikaw, Maduna, asa ka man ni adtong pagkahitabo sa rape? Ako sa kamaysan, Nagunsa ka man dito? nalibang.
Pila ka man sab kadupa gikan sa natubuan sa krimen. Ay, kalain. Nabaday malibang nga magdupa-dupa. Tagabukid nga amahan og anak sa elevator. Tay, matay, dako siguro pliti ning atong gisakyan tay no? Mangutana ta tay. Hoy, ignoramos! Ayaw ganit anong pagka-ignorante mo din eh. Maghulat ka sa konduktor og tikita na ka. Si Juan nga isog, giduol ni Bruno nga isog sab. Og si Bruno ngadto ni Juan, unsa man ang naa sa papel nga imong gigunitan bay? Kide, listahan ni sa mga tanang nangahadlok sa ako Yamat ragod. Kahadlukan giday ka. Patanawa ko anabe. Naaman lagi ning pangalan ako dre. Ngano man, sukol ka? Sukol, nganum day. Aw, bilare pag-iris ana? Tay, gikan bi ako sa eskwelahan tay. Mutuo ka tay, nga sila tanan akong classmate na nga zero sa exam. Mo ba dong? Unya, ikaw dong. Palupig bagog ko. Zero sam. Usa ka babae gitulis, apan nalipay kini. Kay dito kaninya gitaguan ang iyahang 500 sa ilawom sa iyahang panty. Paglakaw gid sa mga tulisan, gikuot gyud niya ang iyahang 500 ug iya kining gipalit. Akining papalit ako pan. Unsa nga pa nang imo ma'am? Bisan unsa lang bali 50. Ni akong kwarta bali 500 ni. Gidawat ang kwarta. Unya, gitanaw. Kining ma'am, fake man ni ang imong 500 ma'am? Nganong magingon ka mag-fake na? Tanawa ra gud ni imong Ninoy Aquino sa 500 nimo ma'am. Nigawas lagi ning dila.